Gusto ka makaila kung unsa na nga klase nga mga tawo ang nasa imong palibot? Gusto ka makabalo kung unsa panahon na o unsa oras sa mailhan nimo kung unsa na nga klase nga mga tawo nasa imong palibot? Kanang panahon at your very worst time, in the midst of time, sa panahon nga walang-wala ka na, diha nimo mailhan kung unsa nga klase nga mga tawo nga nasa imong palibot, kung unsa nga klase ang imong kapamilya, kung unsa nga klase ang imong giilang nga mga barkada. Kay basin imong pagtuo pareho mog dugo, color pula, pero color green day sila og dugo. Di ba? Kasagaran panahon nga dungganon ta, inilata, daghan ta achievement sa kinabuhi. Grabe ka daghan barkada moabot nato. Daghan mga tawo magpalibot nato. Tungod kay grabe ta kadungganon og inila. Ato pong mga parinti, ilhon ta proud kay sila mo ilang nga parinti ta. Gani mas katong layo na kaayo nga dugo nato, ilhon pa ta nga parinti. Pero sa panahon at your worst moment, panahon nga walang-wala ka na, diya na mailhan kung kana siya imo pa bang barkada, kana siya imo bang parinti, o diya ka matingala nga sa grabe kadaghan mo barkada, nag-anam kagamay, nagkagamay, og swerte na lang nga naay magpabilin at your worst moment in time. Og diya pa mailhan ang imong kapamilya, imong giilang nga kadugo, kung ilhon ba kang kadugo. Kay base ang uban magpalayo na, og di na ka na angkonon tungod kay ikaulaw ka na nila, tungod kay wala kay pulos sa kadilingban, ug wala sila makuha nimo, ug mahadlok na sila magpaduol nimo kay base imo na pong manyahan og pangayuan, di ba? Ug ang imong gipang ilang nga mga higala basin magpalayo na nimo, tungod kay mahadlok sila nga mangayo kag tabang. So diha nga panahon, kung gusto ka makaila kung unsa na nga klase nga mga tawo ang nasa imong palibot, at your worst moment, at your worst time, sa imong pinakalisod nga panahon nga diin walang-wala ka na, diin nanginahanglan kag tabang, diya nimo mailhan kung kinsa ang tawo nga magpabilin nimo ug unsa sila klase nga kolor, kung alien ba sila, taga Jupiter o taga Mars ba. Okay?